Kung naay, kung akong mga igsoon makahinumdum og asa ning lugar. Okay jud, maay gyud ilahang memory. Kani usan ni siya ka landmark kung asa ning lugar. Grabe sulod sa kuan kagway. Sulod sa 14 ka tuig. Ay pa may nakabalik din eh. Oh yeah. Wa jud ko malimot. Ako jud gatanom anang orange kana. Akong kuyog karon. Akong manghod. Si Andat. Kung igagaw. Lapok. May tatagtagbak. Sige. May tatagtagbak. Yaway. Madugan. Tatagtagbak. Busay. Busay. Dot kay numdum bakang ati Andat nimo dot? Oo. Ako na numduman kay kuan. Nagawa pa. Ako na numduman din. Nakaigit pa din. Dugayan anang manggaha oy. Grabe. Kining Jimilina ha. Wa gyud ko malimot ana nga diha gipusil ni Bapang nga ngiring. Og kanang kawayan diha wa ko malimot nga diha minanago so nang katong gipamusil mi sa akong papa. Kanang simbahan na. Wa ko malimot nga mosimbar ako diha nay kaon.